Minasan, kinabuhi sa umpare diri sa Japan. Mga descendants. Ikinig ko mi. Daghan mi gilagaw, nag-enjoy jud mi. Kay lakaw diri minasan tilisuda jud nya nidikit man mi ginamiskinan. Hinalingaw gyud mi sa mong lakaw. Pare. Salamat kay minasan. Question. Anak ni tol. Kani kailan ni sa anak kay pag ninyo nilang duha buntis nagbaktas mi sa kasawa buntis pud ni siya. Ay siya. Taas kayo. Pila edad sa imong anak nga kuan? Mao ra siya karong November mag 15 pud. 15 November. Oo, kani October. Una ko to ng anak. Asay masin. Unan sa ilis ka? Ah, Juyon daw. Lisod tok minasan. Inuwan tong pangutana. Binkyo no. Aw binkyo wa, dai jugolis ka? Ha? Musik. Musik kasi? Ah, Lain na siya. Islam minasan. Islam. Musik kasi. Music daw. Ano eskwela music? Waroy ko tubang na. Ah, mahori ko tumal lagi. Shortcut na ba? Oo. Shortcut na. Shortcut na nga term na. Ano namang term? Ako na ibay naman kaguglingon po ko ah. Sumimasin, saymasin. Kanina di ay. Kiray man. Ay, kayo ka rin. Oo, karay. Napatay, kiray. Hindi yan Kira, naganahan. oo. Kuan ba na ko, mga islo makiporm na ko tuloy. Oo. Uhay ako sa imski. Makiporm ko, badongski. Pero nasa sila mga kuan ba eh. Arigato ko sa imasta. O ka nang, mga sabi ka na kuan ba? Ah. Yurisiko na gay tayo shimasu. Nana, dire? Nga nga. Oo. Mga siya, kulay nga. Oh, kulay. Turn. Yakini ko may minasan. Bitaw no kay. Tulo na pud kamo kilang bangko diri minasan. Kami na. Nakalingkod lagi mig bangko Ato minasan naman, ba? Dre, Ino gamay na wala po. gyud may bangko dito ba? Gamay ni sa kadangaw. Grabe yun. Tina. Ay, kinabuhi is Pinoy minasan. Kano like wag, kano pare? Oh, sige. Tara.